na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nausaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Nagpano ng mga taxi drivers sa Cebu City Hall kay namasin nga makabitbit og tag sa kasakong bugas humay. Number coding sa mga sakanan, pabiling gipatuman sa Mandawi City, mga nakasupak na isyuhan og citation. Posibleng karong simanaha, mubalik na ang domestic flights apan limitado pa. Sugod karong Domingo, Hunyo 7, maka-operate na mga barbershop o mga salon. Taliwa sa ang kakulian, libreng serbisyo gitanyag sa usa ka PWD isip pantay checkpoints sa barangay. Misa sa mga simbahan sa lalawigan sa Sugbo, gitugot na ang 50% manimbahay. Kalabong sa buwak nga Bougainvillea sa Center Island sa Mantawi Drive, nakadapit og pagtagad. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mga taxi drivers nagpanon paingon nga to Cebu City Hall sa pamasin nga mahatagan sila tag sa kasakong bugas sumay isip ayuda sanglit wa na sila makabiyahe. Apan wa sila'y nadala tungod kay ang mga PUJ drivers lang ang yatagan sa ayuda. Mahimo na usab nga makabiyahe ang mga taxi drivers sugod sunod semana. Aniya ang report. Ingon ni kadaghan ang mga PUJ drivers nga bidagsa sa City Hall diin yapon-apon ang tag-usa ka sakong bugas. Gawas kanila, namasin usab ang mga taxi drivers nga mahatagan sa Cebu City sa susamang ayuda. Nagpalista na sila kagahapon sa hapon uban ang mga PUJ drivers apan wa matawag ang ilang mga pangalan karon. Sagad kanila naghuwat sa sayong buntag pa apan nauduhan na lang wa gyapon na dawat. Ilang ipadayag ang kalisod tungod kay wa naman sila'y malungag nga makapakaon sa ilahang pamilya. Busa, nangindahay sila nga mahatagan usab og bugas. 2 ka buwan sir, kapin. 2 ka buwan na kapin, way. Pila ka pagkanak nimo? Wa, na ako nga po usa. Nya. Nagtelegram mo sa ayuda sa gobyerno. Oh, nagsalim mi sir. Wa gid sir. Mura ning bugas among ipaabot ron sir kaning mga hatag. Babot dawat sa bugas, ayuda. Makadawat yun sigurado ang mga taxi driver. Di pa ko ka sure po sir, ihatag. Ingon sila, ang nalista ko ng gapon, ihatag. Apan giklaro ni Atty. Ray Galon ang tigpamaba sa mayor nga way labot ang mga taxi driver kay giuna pa nila ang mga PUJ drivers. Gawas pa mahimo na kunong makabalik og biyahe ang mga taxi drivers sa sunod semana. Dugang niya nga kartong mga drivers nga mulupyo sa dakbayan sa Sugbulang ug sakop sa mga kooperatiba ang ilang hatagan. Sa pagkakaroon na nga hugna ang PUJ drivers ang hatagan kay ang mga taxi drivers mangod karong June 7 maka lawig naman sila sa atong kadanan so makapanginabuhi na sila. Usa ka libo ka mga driver sa PUJ ang hataganan sa dakbayan nga nasugda na kagahapon adlaw. Samtang
Gitanaw usab sa dakbayan ang posibilidad nga mahatagan og ayuda ang ubang grupo sa mga drivers. Kini ang sitwasyon karon diri sa Cebu City Hall diin bidag sa mga driver sa PUJ ug sa taxi. Ganit dunay uban nga mga habal-habal drivers nga namasin nga basin sab sila makakuha og ayuda gikan sa city government. Matud pa nila human sa kapin duha ka buwan nga wa sila makabalik sa kalsada, nag-ilaid sila sa kalisod. Mao ni nga dako na kayo tabang alang kanila ang ayuda gikan sa ato ang gobyerno. Kauban sa Carlo Melgaso, ako si Alan Domingo. Palitag, Bisdak. Mga PUJ drivers sa dakbayan sa Lapu-Lapu nanawagan ngadto sa LTFRB nga unta dili himuong rason ang COVID-19 aron sila ma-face out ang mga PUJs. Si Luan Mirundina sa report. Nagtapok dinhi sa Paho Terminal kini mga PUJ drivers aron magpalista og masumiter ang mga rekisito nga gipangayo sa lokal nga kagamhanan aron sila makasugod na og pagpamasada pagbalik. Kagahapon atol sa tigom uban kang Mayor Jonard Ahong Chan, gipasaligan silang temporaryong pabiyahion palibot lang sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kung mag-comply ni namo, kung sa ikuan nga turon sa City Hall, kinahanglan karon adlaw masud gini namo nga turon. Kay magpahibaw ra siya kung naan taga LTFRB. Kay LTFRB ra kontra na mo ana. Kay siya ra may mata na mo special permit sa Lapu-Lapu. Matod sa presidente sa Lamdoa, kung Lapu-Lapu Mandawi Drivers and Operators Association, nga dakong risgo nga mobiyahe sa dili nila rota. Lapu-Lapu Mandawi man unta ang ilang rota, apan ang mga modern jeepneys pa lang ang gitugutan sa LTFRB 7 nga makabiyahe gikan sa Lapu-Lapu labang paingon sa Mandawi hangtod na sa Cebu City. Mo nang gitsansa, kung asa mi taman pwede mi mudagan dili. Mo na among sabutas mga operatoron. Kung kaya ba? Kaya sayon mi, ngod mo illegal. Pero sa tungod sa kawadon, ang tao mangita gyud pumagi para makakaon. Panghinaot na lang nila nga unta dunggon sa LTFRB 7 ang ilang yangungo og hatagan og konsiderasyon ang gihimong pag-apilar sa mayor. Kasabot mi special for decision, pero dili sakyan ang virus. Ngani, malantawan na mo. Nga pag sod sa udot ko, sa sorpresa mi pila may lanta mo, pila kay nasugal nila. Nga kami na mohog may blind gyud. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak. Bisan kon naka-General Community Quarantine o GCQ na ta, karong panahon na, awag sa mga otoridad sa Mandawi ngadto sa mga motorista nga motuman lang gyud sa mga lagda sa trapiko. Number coding gipatuman gihapon, samtang clamping Mauricio na usab. Anang report ni Nico Sereno. Sa Dan H. Cortez, Barangay Subang Dako na abtanamo ang mga personnel sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Contim. Nag-checkpoint sila kung diin gipara o gitanaw ang plate number sa mga sakyanan, labi na sa mga motorsiklo. Matod nila, daghan kuno ang nikumpiyansa ug wa na mutuman sa number coding. Karong adlaw, odd numbers ang gitugtan nga mugawas. Ang mga plaka nga even numbers ang katapusan, gipang susi ang dokumento kung trabahante bagyod ang driver ug ma-exempt ba niini. Ang wala makahatag og katinawan sa lakaw, giisyuhan og citation. Depende ra sa ilang papel way pakita. Ug na sila certification ID, pag matuod padung la trabahoan, okay ra mo. Sa mga trabaho. Mga minana ra mga trabaho. Pero kanang ubang wag ka kanang nagsuroy-suroy lang ako. Natural mo dyan ang isiwan. Ang lakang sa team, gihimo aron makontrolar ang dagan sa trapiko, taliwa ni ining GCQ aron dili mo grabe ang kabugat. Ang among gisabutan nga i-implement gihapon ang number coding o gawas atong person nga exempted. So exempted ang pasahero, so exempted sa sakyanan. Pero gakon gihapon ang instructions sa mayor nga i-implement. Gawas ni ini gipahibaw sa team, sugod karong adlaw, mo-resume na sila sa paggukod sa mga sakyanang illegal nga nakapark. Ibalik na sab ang clamping, towing ug impounding sa mga sakyanan nga makalapas sa lagda sa trapiko. Awhag nila sa mga motorista, mutuman lang gyud sa mga balaod. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Ning panahon sa pandemya, may mga tao nga way duha-duhang mi voluntaryo sa pagtabang sa isig ka tawo sa nagkalain-laing pamaagi. Sama ni ining 46 anyos nga bisan sa kakulian sa panlawas, mi voluntaryo gihapon sa iyang serbisyo nga mumano sa mga sakyanan nga mangagi sa ilang barangay. Si Lian Sinkulan sa Regional TV Presents. Wa na tagda ni Enmar Priangos. 46 anyos ang kainit sa adlaw sa iyang pagbantay sa mangaging mga sakyanan pagawas sa tulo ka eskina sa may barangay Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Giantos ni Enmar ang iyang physical disability ug daw na anad na usab nga magtiniil kay di man masuluban og tsinelas ang iya mga tiil. Samtang nagserbisyo isip usa sa mga bantay. Matud niya nga mudaga na sa 5 ka tuig ang iyang pagserbisyo sa dapit bisan wala pa ang pandemya sa COVID-19. Apan gawas sa iyang mga tiil, may apan usab ang mga kamot ni Enmar ug ang iyang panagway. Matud niya, ingon ani na siya sa dihang gipakataw. Wala pa niya mapahiling sa mga espesyalista ang iyang pisikal nga kahimtang. Gusto ko exercise sa unawa sa way sa unawas na wahilantan ka, exercise unawas, palingkon ka. Apan bisan pa man niini, kamaugayod si Enmar sa ubang mga butang, sama sa pagsakay og bike. Iya kini gigamit paingon sa barangay hall, diin aron makakaon usab sa iyang paniudto. Ang iyang mga silingan, bilib usab sa iyang dedikasyon tungod kay pipila ka tuig na niya kining gihimo. Dako kay nagtabang diri sa barangay Tunghaan, ma'am. Sa pag-volunteer niya diri ba, di map traffic, para ito nangatag bugas ang LGU. Dako yung gamit sa diri, ma'am. Gidugang ni Enmar nga 12 oras man siyang nanerbisyo apan wa niya kini panumbalinga kay ang mas importante alang kaniya nakatabang bisan sa gamay nga paagi. Sa gutulong siya, nag-volunteer ako. Na daghan ko sa lawat sa mga tao na nanuntan sila na ako, na nahog ko o nag-volunteer. Ganahan ko po, kasamahan. Uban ni Renante Quinones, ako si Lian Singkulan ug kini ang akong RTV Presents. Good news sa mga nangreklamo na gumikan sa kataas ilang buhok. Mga salon ug barbershop sa Tibok Central Visayas mubalik na pag-operate samtang mga malls gisusi kung nagsunod ba sa mga health protocols. Anang report ni Faye Marie Dumabok. Gipahibaw sa Department of Trade and Industry nga mamahimo ng magpatupi o magpakorte sa buhok apan gidili gihapon ang hair services sama sa rebond, pag-color o guban pa sugod karong Domingo. Labaw ng gidili una ang mga pamanicure o pedicure, facial care o ang massage parlor. Gitugan ni DTI Assistant Secretary for the Regional Operations Group, Asteria Caberte, nga ngayon gihapon nga mutuman sa health protocol, sama sa mandatory nga pagsulob og face mask, social distancing o regular nga sanitation sa lugar, kada sud o gawa sa lanlaing mga customer. Kinahanglang adunay foot bath, temperature check o guban pa. Emphasize lang yun in the guidelines is ang social distancing o niya ang pag-disinfect sa mga gamit. Samtang sukat nga gablihan ang mga mall, mipay no sabog random nga pagsusi ang taga DTI 7. Sa pakisusi ni Caberte, nasuta sa DTI nga ang mga mall adunay mga marshal nga misiguro nga matuman ang 1 meter distance sa isig ka mall goer. Lakip sa gikinalang i-disinfect kanunay ang mga escalator ug ang pagpatuman sa uban pang health protocol. Auhag ni Caberte sa mga mall goer nga gawas sa pagpamalit sa mga essential sud sa mga mall. Gikinahanglan usab nga responsable sila sa matag usa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Critical kaayo because some they still do, especially family members kanang magkumpol ba. So naagit tayo distance. Organized yun nga waiting, queuing system usa mo sud sa groceries and they have marshals to do the monitoring of the carrying capacity. Uban ni Cleofer Lumayag, ako sa Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Bagong executive order sa lalawigan sa Sugbo, nagatugot na sa mas daghan nga makatambong sa kasulugan sa Santos nga misa. Samtang wa pa executive order ang dakbayan sa Sugbo, mga simbahan nangandam na alang nini. Ano yung report? Sa executive order ni Governor Grant Garcia, nagtugot na sa 50% nga makatambong sa mga Santos nga misa sa mga simbahan nga naimutang sa dakbayan o kalungsuran sa lalawigan. Bisan kung wala pa ang executive order, ang dakbayan sa Sugbo nangandam na usab ang Cebu Metropolitan Cathedral subay sa health protocol nga gipagawa sa Archdiocese of Cebu. Gawa sa social distancing o pagsulob og face mask sa mga manimba at dunay wash area nga giandam ang simbahan alang sa mga manimba. Usara usab ang entrance ug exit sa mga tao. Dunay foot bath ug mga signages sa mga dili mahimong buhaton sulod sa simbahan. Gitaoran ug panapton ang mga lingkuranan sa simbahan aron masiguro ang social distancing. May marker ang aisle nga barugan alang sa pagpangalawat. Samtang ang pari kausara mo litok sa lawas ni Kristo, inay nga litukon kini matag kalawat. Atong balikan no ang ato ang mga preparasyon, mga kaigsuunan sa remaining 2 weeks no gi-require gyud to sa atong talahurong arsobispo nga mo comply ta sa mga health protocols no as ordered and mandated by our government no. Human sa misa, i-disinfect ang simbahan alang sa sunod nga misa. Lahi kay because of the Holy Eucharist, ma-feel good nimo ang presence o ang tawag niya blessedness. Samtang silang Father Joseph Larida sa Team Ministry sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus mihan ay na sa mga pamaagi aron masiguro ang social distancing. Gipasabot ni Amabel Magnolia Abella, ang presidente sa Parish Pastoral Council, nga isibog ang matag lingkuranan sa simbahan aron masiguro ang social distancing. Upat ka tawo ang tugutan nga makalingkod sa tag-as nga mga lingkuranan samtang duha sa mga mugbo. Butangan usab og tent ug waiting area ang gawa sa simbahan alang sa paghuwat sa sunod nga misa ug sa mga tawo nga mosubra sa 37.5 nga temperatura. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human pagawa si Cebu Governor Gwen Garcia og executive order, posible nang maggasugod ang mga domestic flights karong simanaha. Si Luan Mirodina, adunay live update. May That's right, Bob. Karong simanaha, aduna na domestic flights ang Mactan Cebu International Airport. Apan limitado lang una kini sa pipila ka mga flights ug alang lang sa mga essential travels. Sa Executive Order number 17-E ni Cebu Governor Gwen Garcia, nalatid ang mga protocols nga kinahanglang ipatuman sa airport alang sa mga domestic passengers nga moabot sa lalawigan sa Sugbo. Una, gikinahanglan nga ang mga domestic aircraft carriers adunay mga hand sanitizers o gubang mga disinfectants sa mga check-in counters. Alang sa mga stranded passengers nga mopauli sa Sugbo, gikinahanglang may dala silang medical certificate o letter of confirmation gikan sa dapit nga ilang gigikanan. Pangitaan usab sila og travel authority gikan sa Joint Task Force COVID Shield. Dili pasakyon ang mga pasahero nga kuwang og mga dokumento. Ubo sa EO, tugutan usab nga makabiyahe ang mga health and emergency frontline service personnel, government officials o government frontline personnel, persons traveling for medical reasons, persons traveling to Cebu for permitted work, mga tag-iya ug mga patigayon nga nag-operate dinhi sa Sugbo, mga tawo nga adunay connecting flight abroad ug mga professionals apan gikinahanglan lang nga may round trip ticket. Ang wa malakip apan adunay importanteng tuyo, mangayo og certification sa lalawigan. Ang mga pasahero nga makitaan og sintomas dili tugutang makabiyahe. Higpit nga gidili ang mga leisure travels. Aminado ang chairman sa Airlines Operators Council Raymond Hicarte nga ang daghang rekisito makaapekto sa operasyon sa mga airline companies. Definitely it will discourage the people, but if the travel is essential, they will do the requirements. And hoping that later on as we go along, or we downgrade again our community quarantine. So all of this requirement will be
eliminated. Samtang mapasalamato ng airline operators sa GMCAC sa paghatag kanila og rental holiday sugod Marso hangtod Mayo karong tuiga. Gihangyo usab nila ang MCIAA nga ipadaplin usab ang aeronautical fees. Sa pagkakaron, mga sweeper o repatriation flights pa lang ang gitugutang makabiyahe. Malaumon ang mga airline companies nga sa subling pagbalik na sa mga domestic flights, musunod na usab unta ang mga international flights aron usab subli nang makabangon ang panginabuhian sa mga empleyado ug matabangan usab ang ekonomiya sa Sugbo. If we cannot bring back international travel, we cannot help also the hotels, restaurants, and a lot of establishments that were closed. Bob, matod sa ating pamaba sa PAL nga sugod karong Biyernes, Hunyo 5, aduna na sila regular flights paingon dinhi sa Sugbo apan limitado lang una kini sa tag-usa ka flights matag adlaw. Samtang ang Cebu PAC wala pa gipahibaw nga insaktong petsa sa pagsugod sa ilahang operasyon dinhi sa Sugbo karong simanaha. Bob? Thank you so much, Luan Mirondina, sa imong live report. Sa mga jeepney drivers nga apektado karon sa lagda sa gobyerno ug wa makabalik sa pamasada, ani ay kagayunan sa panarbaho. Gipahibaw sa Public Employment Services Office kon Perso, Mandawi City, nga nag-hire karon ang kumpanya nga operator sa mga buses nga nagdagan sa syudad. Nangita sila og mga bus drivers ug mga konduktor aron maoy muman sa ilang dugang mga units. Taga Mandawi ang priority sa hiring. Labi na sa kadtong nagmaneho sa mga jeepneys nga wa makabiyahe karong panahon na. Sa mga drivers, tulo ka tuig nga driving experience sa mga buses ug trucks ang gikinahanglan. Gawas pa o sa ubang mga dokumento. Samtang graduado sa high school ang ilang ipangita aron kuhaon isip mga konduktor. Mamahimong ma-apply sa opisina sa bus company o bakaha moagi sab sa PESO office sa Mandawi City nga maoy nahimutang sa likod sa ilang sports complex. Doon naman kayo, mas labing maing mo sa ato sa opisina para sa ma-document namo sa among PES kanang PESO Employment Information System ang ma-database nato ba. Nga dayon makatch sa nato taga din sila unsay mga profile lang atong driver. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Ubay-ubay na nga mga barangay kapitan, upat ka mga konsihal ug lain pang mga personalidad sa barangay ang gipasakaan og kaso sa CIDG7 ngadto sa piskalya. Kinihuman sila malambigit sa anomalya sa Special Amelioration Program Cash Subsidy. Aniya ang report. 12 ka barangay kapitan, 4 ka konsihal, 1 ka barangay secretary, 7 ka barangay health worker, 3 ka social worker, 5 ka purok leader ug 5 ka mga enumerator sa SAP ang ipasakaan og kaso sa CIDG7 ngadto sa piskalya. Kiniman sila manabigit sa anomalya sa SAP cash subsidy distribution. Sagad silang kalapasan mao ang pabor-pabor nga paghatag sa ayuda, splitting o pagbahin-bahin sa SAP cash assistance. Ang mga opisyal o barangay frontliners gikan sa kaniyang dapit sa Central Visayas. Kasagaran nga reklamo nga namong nadawat ani is gi-approve nila no adunay kaning favoritism. No favoritism unya ang uban ani kay mga kasagaran ani mga parente, mga igsuon, anak. Samtang ipasakaan usab og kaso ang 20 ka mga sibilyan nga midawat og ayuda nga dili unta haom nga magkadawat nini apan wa nila iuli ang kwarta. Gilagway sa CIDG nga lig-on og basihan ang reklamong ilang gidawat, hinungdan nga giduso nila kini sa piskalya. Aduna kitay tulo ka klase sa complaints no. Aduna kitay ginatawag nga walk-in. Aduna kaning walk-in mao ni sila moadto sa opisina. Natay referral but signon ani gagikan sa lain nga agency like DILG or local government units. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tradisyon na sa simbahan ang paghatag og school supplies ug pagkaon sa mga bata sa pagtapos na sa Flores de Mayo. Apan taliwas pagpatuman sa stay at home sa mga bata
nakahimo gihapon og apod-apod ang usa ka parokya nga nahimutan sa lungsod sa Minglanilla subay gihapon sa quarantine protocol. Ang report ni Femari Dumamo. Gawas nga nahinayon gihapon ang naandang catechism class sa Parokya de Virgen Remedio sa gindaruhan sa lungsod sa Minglanilla, pinagi sa online. Nahimong mabuluko ng pagtapos niini kay nakapod-apod gihapon ang mga youth ug mga school supplies sa balay-balay sa mga misalmot sa online catechism. May mga pagkaon usab silang gihatag sa mga kabos nga kabataan aron ila gihapong mabatyagan ang kalipay sa pagtapos sa Flores de Mayo. Pag-drawing mo day. Imbis ba ang kang cellphone may duha lipe kasi mag-drawing ay Nahimo kining posible tungod sa mga donor sa ilang lungsod ug sa ubang dapit. We are so blessed kay nakapadayon gihapon ta sa pag-spread og good news through online catechesis. Despite aning panahona nga puno og kaguol, kahingawa ug puno og kabalaka. Sa gi-livestream nga santos nga misa sa pagtapos sa Flores de Mayo, gimugatan sa Cora Paroko nga angayang ipadayon ang pagpangalagad ngadto sa katawhan bisan unsa pa ang sitwasyon. This is the powerful example sent to us na ihatag ka nato ni Maria to serve and not to be served. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Napunan pa ang mga community cases sa COVID-19 nga natara sa barangay Mantuyong, Dakbayan sa Mandawi. Kansang apektadong sityo dugay nang napaubos sa lockdown. Si Nico Serino sa report. Sa report sa Mandawi City Hall, 22 ka mga bagong kaso ang natala. 8 niini pulos gikan sa barangay Mantuyong nga makonsidera nga community cases. Gipasalig hinuon sa Dakbayan, naka-hard lockdown na ang Zone 5 sa maong barangay gumikan sa mga kaso. Bisan pag ni hinahinay siya daghan pero produkto na siya sa atong pag-contact trace before ta ni pagawas ana nga resulta kanang mga tawhana pag swab nila gi-lockdown na sila. Ang mga kumpirmadong pasyente sa maong dapit gibalhin na sa Mandawi City Isolation Facility sa City Central School. May naunang mga pasyente na sab nga migamit na sa maong pasilidad. Apan kadaghanan kanila atua sa wing alang sa mga asymptomatic patients kay wa man sila'y sintomas sa COVID-19. Kuha kini sa usa sa mga aktibidad alang sa mga pasyente sa maong pasilidad. Gipaniguro sa mga health officials maka-exercise sila alang sa ilang panglawas. Mabuntag, mag-exercise na sila, mag-zumba. Unya, raman ma ako sa pangamustaho dito, akong teksan niya, okay raman kuno sila, okay lang ang pagkaon. So usba na sila swab within the week tingali or next week. Samtang laing 14 pa ka mga kaso ang napuno sa Mandawi City Jail. Sa prisuhan, misaka na sa 219 ang mga kumpirmado nga kaso, kadaghanan kanila nabalhin na hinuon sa bag-o nga jail facility. Samtang sa kinatibuk-an, naabot na sa 281 ang mga kumpirmadong kaso sa Mandawi. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pinagi sa iyang smartphone, gisuwayan sa incoming grade 11 student nga si Cilian Janica Pesquera nga mag-virtual enroll. Kung kwintahon, 1 click lang ang enrollment kay internet lang ang kinahanglan. Apan, bisan og di na kinahanglan mo adto sa eskwelahan, mas gusto pa niya gihapon ang face-to-face enrollment. Si Pesquera usa sa 6,700 kamay estudyante sa Dr. Cecilio Putong National High School sa Tagbilaran City. Gibutang gawa sa tunghaan ang mga proseso sa virtual, online o face-to-face enrollment. Sa June 1 to 30 ang online enrollment o sa June 15 to 30 ang enrollment sa mga barangay. Makadapit sa pagtagad sa mga lumalabay sa Mantawi Drive sa Mandawi City, kining mabulukong mga buwak sa Center Island. Mabantayan nga karong panahona, milabong pag-ayo ang mga buwak
nga bougainvillea sa maong dapit. Mga usa ka tuig na sukad gitanom sa mga personnel sa Department of General Services kun DGS ug City Agriculture sa Mandawi ang maong bumbil. Mabantayan sa mga nag-atimad nga adunay mga tao nga tuyong manaog sa sakyanan aron magpa-picture sa mga buwak. Samtang sa ubang mga center island sa reclamation area sama sa Uwano Avenue, may mga tinanoman usab nga mga ornamental plants sama gihapon sa bougainvillea apan wa pa kaayo kalabong ang mga buwak niini. Kani siya kay taod naman niya sa pagtanom, mo siya nga init kay kayo, mo na yung konsulta, basta maguwang na sa bulak na siya. Pero mabulak sa niya kung maguwan, pero dili kay presaan ni ba nga nakita ni mo pulol lang buwak, nahurot ng dahon. Muna nga, murag nindot kita na ng Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Pugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nolsaro. Maayong hapon mga kapuso.